Hi everyone, madyong hapon ninyong tanan. Voice out diring dapita kay medyo na ay aliwar sa palibot char bitaw. Gikan na ko sa ang gitrabahoan inja. Ning hapit day Miss Mercado kay mopalit ng tag-isda inja. Pag abot na mo dadto wa may isdang baligja. Kay ngana day kuno basta buwanon ni hitog isda sa mo nang maglaway sa labang ko nakapalit day ko og kanang nay sari-sari nga gulay mapayang sahog ani kay giminga na po kog kaog nilauoy kay tagsan na lamang ko makalauoy ron inja si Aliana anang gipaulis bay kay tudis pa sidang nagban-uban na ho inja giminga na pas nanay. Shout out sa tag-iya sa Panimalay. Char. Nga. Kanunera ba ko magsinamok gani bitaw. Aray magu ko magtuganan tay tagsa na lamang kumulis amo Sana ko. Baka rin ko labunan dito sa mga. Ugadan pero The next day, later. Hi guys, good morning. Ang labad day ko. Late na galing ko kaya alasing ko nakapin. Lamdag na galasing ko ron. Ano yung gilabhan? Nang laba ko kay si Aliana katong dari na tuog gitagpasan ni Jaghabol. So kasi makarelit dani na atabay ni batangan din nig muskit kay arong di masudlag. Mananap da ka di pag tabang og nay atabay kaya gripo karon ni nakadyo mo agas tungod sa kanit sa tubig. Dali jud kog panglaba kay naikog ko. Kay kaning habol lagi kuani natagpasan. Naikog pag di labhan nga natagpasan man. Dapat nanta masadyo pa ko ng laba kay atabay daplig kalsada. Naganahan ako maligo pa ako daan kay dato sang gitrabaho anhit na pagkadug tubig ang atabay dato gamay na sud. Dili sila hang atabay bilib ko kay kuan kasug agagas kay daghag tubig. Mao na nga lit man lagi ko nakamata. Mao nang mauwaw pug ko maligo diri atabay daplig kalsada dalamdag na. Mao nang di na lamang ko maligo. Ato ako dito maligo. Sinina pa ng Aliana ang gilabhan. Kinama sa gibilin dari. Mara ko pa niyang gilabhan gamay ra. Apang gilabhan ang pundang amang gigamit. Kay maduhan na suro ko kabuan. Si tugtog ari. Agpundas unlan o pay laba. Manahan namang gilabhan. Lit na kumusod sa trabaho. Makaadto ko mga lasay sa suro kapin. Lain na galasay karon kay kanang ara na kainit. Sakit na spanit ag init mamaak. Mga lasay pa kapin.
Wala na lang ko maligo. Mamalaging udto na alas 6 na kapin. Mga nang nagilis na lamang ko diretso. Okay. Ato na ko maligo ngadto. Hanggang sininaan gibalik gahapon pa ba gisuot. Kay nag-abot sang trabahoan mag-ilis naman pug ko. Sa di pa ko mo largas ang trabaho guys. Nanilid sa kudaan dito sa gidaan. Lisod po din higdi aratan jadi ito manilhig. Naikagpud ta. Later. So guys, nauli na day ko gikan sa trabaho. Mga din na yung nabtan. Grabing bibuha. Kanay parcel ni abot gikan sa Amerika. Sa mga ni mga reaksyon. Lagi nilugay. Ala, nagilug na sila. Wow! Nice! Ala, nag-gisi na! Di na gasi. Ala, dress! Nice! Ako rutan. Imo. Imo. Grabe diyang bibuhag sinokdanay. Gako po din sukod po kung rapo ko danig taos basak. Naluag. Grabing lingawa jud og sinokdanay sa mga trouser dyan na pa yung mga dresses. Tan, dastit tan. Tan. Ito isu tak kari ba? Isu tak kari jo, isu tak kari jo. Isu tak. Isu ba ko? Tan, dastit tan. Tan. Ito isu tak kari jo ba? Isu tak kari jo, isu tak kari jo. Isu tak. Isu ba ko? So guys, nag-practice sila kanta. Smile. Smile. Digma ko, wala man sin. So karon day guys, naday nag-birthday diri among kaubanan sa church. Sa mga nang diampuan. Pwede mo. Pwede na mo. Make our declaration. Our Father in heaven, thank you so much, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. I declare fruitfulness. Salamat po Diyos na ikamaset na iyang nakasipagin. Everything, Lord,
Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Matuman ang iyong matapos. Masaya sa matauran. Lord, salamat sa kinabuhi kapadayon ng Diyos na pagkaputan. Pagkatabunan sa kaong sa lubos. Yes, Lord. Protect your body, soul, and spirit. Yes. Walang espiritu, salamat kung mga matapuntula. Yes. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Salamati ang pagkaon. Salamat. Nagkumanas sila. Always na. Happy birthday di ay sa ato ang birthday celebrant. Salamat sa pa-cake o pa-burger. Happy birthday. Happy birthday. Wow. Thank you. Happy birthday. Wala pa ako na birthday. Yung mga anak. Ha? Papa. Hello guys. Palit na Royal. Papa. Royal. Sa imundo pa dito yung video. Inasabikan ng abroad.